At sa Luyos Mercado, guys. Luyos sa Mercado. Dapit sa may Stuba. Di. Naapay last. Naapay rice tray. Ya kapalnya sa Gert. Rise. Tuso jauh. Honda. Ano deh. Tuas. Ah, 80 kape na. Gasolina. Ba, ako kundi. 80 city ba to? Naurin tayo kuha ni Bert. Si Alex, kapon. Si Alex, si Alvin, si Aladin. Ito sila tanan. Ligia. Bugas. Para pamugas, huma naman among wifi, bugas lang. Wala man ng wifi le. Ibutan nila mag 7 doy? 8? Para sa mo ano. Client. Ini nah, Teng tara. Tunga ko na size. Moy ayo jud. Tutug gyapon le. Sakto man. Ang kaduha-duhaan nila kining uwan, mo nang di sila ka kuan sa ilang dayuhan. Si Manong, si Aladin to doy. Doy. Tiger! Tiger! Ag among iro ba og tawgon kay di mo tan-aw. Bella! Nila ang patuh ng kuad astanan. Ilang man ang patuh sa ang ayo. Wa na may gira. Ha? Wa na may gira. Gahuwat na gutas panahon. Us man ta man ko. Gasolina. Kamo na importante. Oo. Na maot pag makina ni dyan. Mas atan ba? Nanagat na gabi. Wa ko kay Long tulay. Mara pulingaw ni dyan na. Ha? Mara pulingaw ni dyan yung buting-buting. Di man gano'n maglaan. Para sila maglaag. Yan ang anak na Bali di ay. Awat to. Kana go mga piyesta.
Si Alex, gawas itong usa kay madaman itong mga kauban ni diyang naaskuan, trabaho. Apo, grabe gan. Apo nga nang mong apo. Grabe pala agan. Aki itong gidada ni mo yung baybayon. Kisa tong, Magsinilas. Anak Ki- ko yung. aw, si Aladdin. Ano naman po. To sa Alvin lagi day. Nagko. Padung na. Laod na lan? Laod? Kana, signay lambo. Lambo. Segunda. Kami hindi ano ko. Pamahinlo. Hmm? Pamahinlo. Ag. Punasan? Tagbot. Dagko magdagat. Basta dagkog dagat. Wa ka art? Di na makapalo. Gahot do mas labasira. Junyo. Kanang badi ko dili masudot. Si- Nakasuwa mo ko. Ha? Kung anong gud mo lang. Nakasudot. Oo. Dugay lagi si Alvin eh. Dili ito. Pag abot to, wag ko. Mao may bye-bye. Goodbye. Lami ang taon to. Di, nukos ra ba? Basig na ato eh. Muro saksisib naman yung uwan, no? Iwan naman ron. Iyan naman pinturon. Hmm. Anong baha ba? Wa ara pod. Tulo na kagabiing uwan-uwan wa jud ka baha. Tuwa at tuwa. Sigdani yung paghinlo. Gaot.
Mo ni kuha sa nukos dong. Meron doon. Na sa umang puro Pa. kita'y magbuot. Madapa na. Dayan. Naibe. Sige. Noibi. Kana po, Jess. Watro. 4. Amo na isuha. Pasakya kulong. Adloka. Agular. Ha? Siguro po. Siguro po. Gamay. Agbilar day. 150 may puhunan no. Gasolina? Marlaki gasoli. Ila aron to. Uyo. Na, ingon ani man ang managat. Kay bawaan pa di managat. Ugoy kuha. Mansi na pipaon na tonda. Mansi ah. Wala berto koy. Nayong. Majo pa sa papa siguro. Uno-uno. Ha? Uno-uno. Lagi. Si Alex, 6 gramos. O Tunga ra. tunga. Kang Aladdin. Uno 1/4 ba to ka Aladdin? Okay lang. Magdadyong kuno day.